Dali oh. Tinang! Tinang! Magpalit talaga og sanmig dito, Tinang. Kay lami na kay pangapi, Tinang. Hali, Tinang! Dali, day. Palit ang sanmig, day. Oh, dali, mama, dali. Ma. Ma. Ang tabi doon. Sanmig, day ba? Katong imno ni Papa nimo. Ito ma. Ito ay Papa. Ihamigo. Manibuok ma. Duha lang, day. Tara, baya, day, oh. Hello. Sayup kayo sa bulutan, sige lagi. Sama day. Sa may imong kanon. Ada kuwa. Waon. Sayup kayo, sige lang. Pangayup. Mangutang na puli ba? Kaya si mama. Mama ko ni aw. Lagi aw. Sa San Miguel. Sa San Miguel. San Miguel beer? Sa San Miguel? San Miguel beer? Kasayo po na imong mama mo mag inom. Kisa min po inom na im papa. Kayo po sa buntag mag San Miguel beer? Tatoy, lagot ko. Agak ko. Sugu. Laga kabalo. Bata. Unsay palito ni mo ay? Nagtago man nung kadira. Bata. Bata. Atina? Tinang. Nag-iro dira day. Haliba. San Miguel? Ba't ko? Pamanday. Ambi day be. Lami na kay pangapi day. Hala. Hala. Oh no. Hala.
Sanmig akong gisugo. Oo. Ano San Miguel man na imo? Hala, grabe. San Miguel. Inibra San Miguel. May, sa may ibayad. Anong gitagaan magkaunsan to? Giutang? Utang. Saon man ako day, sa kapihon ako na sayo sa buntag day. Pasig imong papa day, musugot og kapihon na sayo sa buntag day. Day. Wa jugay ayo suguon day ay. San Mig ni kape. Unsa man na imong gipalit San Miguel? Ni kulang man tong kwarta. Atina, naminaw ka Atina? Oo. Oh? San Mig akong papalit nimo. Unsa man na imong gipalit? Ano San Miguel man na? Hinibra San Miguel. Huh? Ha? Ano hinibra San Miguel man na imong ipalit? Ha? Ha? Oo. Unsaon man na nako? Kapihon ako na sayo sa buntag? Ako na kapihon? Ham ka to. Imo na iuli. Atina. Hali diri hali. Hali day. Ingon sa di ang tindiro? Tindira. Ingon sa di ay? Nga anak ka, giyon sa di mo pag-ingon? Ito kabi. Kuan. Ayun. Kusgapod. Ayun! Ito kabi. Ayun. Hi! Please. Please. Give five. Give five. Give five. And itong day. Paru my book page. Mama, baby tira. Be,